Straight to the point. Okay, tuloy-tuloy lang tamahigalan. Yan nata sa second part sa itong programang Straight to the Point. Radyo Man June Duterte gihapon. With us this morning, si Captain, si Ma'am Hazel Tuason sa itong lokal nga kapulisan for the latest update. Ma'am Hazel, ma'am, maing buntag diha, ma'am. Good morning. Yes, sir. Mayong buntag, sir. Sa tanan na minaw sa imong programa po, sir. Salamat kayo. Ma'am, sunod-sunod gyud tao na mga insidenteng mga robbery incident na paganito sa Lisi isa in several areas in Davao City. Unsay response atong kapulisan ani, ma'am? Yes, sir. Gahapon, sir, no, na atay nabi-hold up niya sa may GNT, sir, no? Katong asti ba to? Gikanda ka na ug kanang lalong niya investigation sa atong talong investigators headed by their Station Commander Police Major Rose Aguilar. Ang ato amang sir diri sa Davao City Police ang isa ka station, sir, kung kailangan tabangan para mahumanayon ang pag-imbestiga sa kaso, sir, atong nagatabang ato ang ubang station commanders nga maghatag silang investigators para mo assist sa Talomo Police Station, sir, no, para ma-identify yung malocate yun nato ang maong suspect, magakuha tag ligong ebidensya para ma-file nato ang kaso sa korte po, sir. Yes, ma'am. Ma'am, sa in previous incidents manggod, murag na note namo nga usahay dili taga Davao ang mga perpetrators, ma'am, no, mudayo lang bitaw. In this latest incidents, kani ba sila taga dire o mga taga laing lugar ni, ma'am? Yes, sir, katong sa kuan, sir, pod, no, na naman tayo mga PUIs ana, sir. Na ato ang sa akong giingon, sir, nga na magkuan pa taw ka ng ligon nga ebidensya para ligon o dili ma-dismiss ang ato ang kaso nga i-file nato sa korte. Nanatay POIs ana, sir, ato pa lang giligon gyud ang ato ang mga documents para ligon gyud siya na naman sa tabang sa ato ang mga CCTV, sir, o mga tao nga ay kahibalo, sir, unta, sir, no, mag-successful ang ato ang mga kaso i-file ato kanila, sir. Sige, ma'am. We are with you on that early resolution, no? Pero ma'am, dili ba problema ninyo ang pagpangayo sa CCTV footages sa mga establishments in the crime incident areas? Kada sa CCTV, sir, no, magpasalamat mi sa kato mga establishment nga willing nga muhatag sa ilang mga CCTV, sir, sa para pagsulbad sa maong kaso. Napud tay mga establishment good, sir, no, nga dili dayon sila muhatag og mga CCTV kay kailangan pa og kanang permiso gikan sa ilahang main office, sir, no. Yes, Isa na sa mga challenge namo sa isip mga kapulisan, sir, kay ang CCTV man good, sir, kung wala laing witness, at least man lang sa CCTV, sir, natay makuha ang information about sa aning mga suspects. I would agree, ma'am. Nya basi makatabang ang atong mga konsehal diha. Magpasar lang siguro tag local ordinance, ma'am, no? Mandatory, required yun. Ihatag ang mga footages. Yes, sir, naman to yung plano nga to ang local government, sir, no, ang ato palang gipaabot yun na, sir, kung kanusa yun na siya ma-implement kay dako kayo ng tabang sa mga kapulisan, sir, ang CCTV para sa pagsulbad sa maong kaso, sir. Sige, ma'am, among libuton ng among mga higala mga konsehal para ma-encourage sila. Ma'am, last na lang nako nga pangutana nga ri, kumusta naman nato preparation sa barangay SK election, ilabi na ang atong gun ban implementation? Yes, sir, kanunay ita sa ato ang pag-prepare, sir, sa election youth nga maging malinawon. Ang ato ang sir, COMELEC checkpoint kaupat na sa isang adlaw, sir, sa duha ka beses sa adlaw, then duha ka po isa sa gabi, then isa sa kadlawon. Nanatay 11 confiscated nga sir, no, mga firearms sa dili lang na sa COMELEC checkpoint na hold, sir, na puti sa during bypass, ang uban po na, sir, sa mga reported information sa ato mga nagpakabana ang mga concerned citizen nga na sila nakita nga naay nagdala o kada mga armas, sir. Mo na nagpasalamat po ta sa ato ang mga nagpakabana nga komunidad nga ni andam mo suporta og tabang sa ato mga kapulisan, sir. Okay, ma'am, last 60 seconds. Any final reminder, announcement from the local police, ma'am? Yes, sir, from Davao City Police Officer kami nagpahimang kanunay, sir, no, nga maging alerto ta. I-observe nato ang culture of security. Kung naay nakita, i-report ka na dayon, no, sa otoridad, sa mga kapulisan para maaksyonan ka na dayon. Dili nato i-tolerate or i-ignore or ipasagdan lang kung naman tayo nakita
nga mga tao na nagahimo og mga illegal nga mga aktibidad kay wala ta kabalo nga kitay mabiktima anak nila sa mga sumusunod nga adlaw mo na ikinahanglan namo ang kooperasyon tabang gikan sa komunidad ngadto sa kapulisan, sir. Okay, ma'am. Salamat kayo, Ma'am Hazel, Captain Hazel Tuason. Ma'am, thank you. Salamat kayo. Yes, sir. Daghan po kayong salamat, sir. Salamat kayo. More power sa atong kapulisan sa Davao. Kulog Kabildo, say straight to the point. Okay. Breaker. 7:46. Tatak RMN, straight to the point. Straight to the point. That portion was brought to you by Silka Lotion. Bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion.